Alang sa mga buot makisadya sa Kadayawan Festival 2025 sa Davao City, andam na ang hotels ug restaurants sa syudad nga mo-accommodate sa mga bisita. Atong sayron nagdugang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, gawa sa mga accommodation alang sa mga nanghinam-hinam na gayod nga makatilaw og mga kaon o durian. Labi na sa mga turista ug bisita sumala sa City Agriculture's Office, available kaayo ang supply sa durian karong Agosto ug labi na sa Kadayawan. Apan nauman matud pa ang mas taas-taas nga presyo kung itandi sa mga milabay nga Kadayawan sang nitili sa bingana kayo kadaghan ang supply karong bulana. Andam na ang hotels ug restaurants sa Davao City sa gilaumang pagdagsa sa mga turista ug bisita nga musaksi sa mga aktibidad sa Kadayawan Festival 2025 nga opisyal nga sugdan karong Biyernes sa Kadayawan Tribal Village sa Magsaysay Park. 9,000 ang sumatotal bed capacity sa hotels sa syudad. In terms of hotel rooms, we have more than enough. Actually, kami sa private sector, we have been ready since way back. Gawa sa kastehan, samtang anaa sa syudad, doon na say promo ang mga kananan. Ang Davao Tourism Association naglusad og kauntabay project nga dunay 40 restaurant partners nga mohatag og discount alang sa tibuok bulan sa Agosto. Meron tayong mga restaurants na may mga sariling promos and discounts nila na available in their own respective websites and social media platforms. Ang gikahinamang durian matag Kadayawan na ay supply apan mas ubos matud pa kung itandi sa milabay nga tuig. Usa sa mga rason sa ubos nga production mao ang taas nga panahon sa ting-ulan. Busa, apektado ang mga punuan nga dili makapamunga. So we expect na dili kayo siya mubaha sa market, at the same time medyo may pagka-pricey gyud ang iyahang presyohan karon because of low supply and demand. Gilaumang dunay supply sa durian hangtod March sunod tuig. Farm gate price kung sa puyat ka naa sa 100. So other varieties mag-range na siya 60 to 80. Expect nga kung maabot na siya diri sa downtown, mo times 2 gyud na iyahang amount kay because of the logistics and other costs. Sara, doon na sa pahigayon nga Kadayawan Expo and Food Trucks Bazaar sa Rizal Park karong August 14 to 17. Samtang ang kining mga prutas sama sa mangustin, lanzones ug rambutan, sumala pa ang bulto bastante nga supply lauman matud pa sa bulan sa Oktubre pa. Sara. Daghang salamat, Argil Relator.